Pamalandong, kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pagka mapaubsanon, kini ang atong pamalandungan karon. Pagka mapaubsanon. Ang pamaagi sa kalibutan, mao ang palabuanay, paibabuanay, pataasay, o pagmanduay. Kung kinsay naa sa kinatasan, maoy hawod, ug sa pagmando, masunod sa tanan. Ang general musugo sa colonel. Ang colonel musugo sa major. Ang major musugo sa kapitan. Ang kapitan musugo sa tenyente. Ang tenyente musugo sa sarhento. Ang sarhento musugo sa private, nga mao ang kinaubsan sa ranggo. Apan si Jesus maingon, kinahanglan dili kini mahitabo kaninyo. Marcos 10:47. Sa gingharian sa Dios, walay palabuanay. Hinunua, diha hinuon sa paubsanay, o sa pagsilbihay, o pag-alagaray. Gitanaw kini ni Jesus pinaagi sa pag-ingon, bisan kinsay gustong mudako kaninyo, kinahanglan mainyo siyang sulugoon. O bisan kinsa ang gustong muhaod kaninyo, kinahanglan maulipon siya sa tanan. Marcos 10:43 ngadto sa 45. Ang tinuod nga mapaubsanong mga tao, wala maghuna-huna nga mapaubsanon sila. Ang labing tinuod mao, nga dili gayud gani sila maghuna-huna sa ilang kaugalingon. Nagkapuliki sila sa pagbuhat sa mga katuyuan sa Dios o sa pag-atiman sa kaayuhan sa uban. Ang Biblia puno sa mga matang sa katawhang mapaubsanon. Makita nato kini. Sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang iyang ngalan gihisgutan lang og kaduha ka higayon sa tibuok libro. Matag usa niini, naghisgot kaniya nga maniningil sa buhis. Ug sa iyang paghingalan sa mga apostoles ni Jesus, ikawalo niyang gihisgutan ang iyang kaugalingon. Ikawalo, dili sa primero o ikaduha. Si Juan, wa gyud maghisgot sa iyang ngalan, bisan sa makausa sa Ebanghelyo ni San Juan. 20 kahigayon niyang gisgutan si Juan Bautista. Apan sa iyang kaugalingon, siya naghisgot kaniya nga ang lain nga tinun-an o ang tinun-an kinsa gihigugma ni Jesus. Wa ang iyang ngalan, wa niya kini gihisguti. Si Lucas misulat sa duha ka libro, ang Ebanghelyo ni San Lucas ug ang mga buhat. Apan wala siya maghisgot sa iyang ngalan ni makausa. Si Apostol Pablo, sa kadaghang sa nasulat niya nga mga libro, mihisgot mahitungod sa iyang kaugalingon nga buang. Iwit sa tanang mga apostoles, sa uno o ikaduhang mga taga-Korinto. 5 ka tuig human niini, gipahayag niya nga siya iwit sa tanang mga balaan. Sa sinulat niya ngadto sa mga taga-Efeso. Sa katapusan niyang sulat ngadto kang Timoteo, siya miingon, ako mao ang labaw sa mga makasasala. Sa nagakatigulang si Pablo, nagakawala usab ang iyang garbo. Si Hari David, walay gisulat nga salmo mahitungod sa iyang pagpatay ni Goliath. Apan misulat siyang salmo mahitungod sa iyang paghinulsol, sa iyang sala uban ni Batseba, sa Salmo 51. Ang dakong pulong alang kanato karon mao ang pagka mapaubsanon. Si Apostol Pedro misulat sa 1 Pedro 5:5 ngadto sa 6. Kamong tanan, panagsulob kamong pagpaubos alang sa usag-usa. Kay ang Dios magabatok sa mga mapahitason, apan sa mga mapaubsanon, siya magahatag og grasya.
Ipahiubos ninyo ang inyong kaugalingon. Ilalom sa gamahanang kamot sa Dios. Aron kamo iyang igatuboy unya sa gitagal nga panahon. Tulo ka butang ang gisgutan ni Pedro dinhi ni ining mao nga bahin sa kasulatan. Una, kamong tanan panagsulob kamog pagpaubos alang sa usag-usa. Ang pulong panagsulob naghisgot may tungod sa ipron o bestidura nga isulob sa mga ulipon sa ilang pagpanarbaho. Gitawag kitang tanan sa pag-alagad sa usag-usa. Gitawag kita ngadto sa pag-alagad, wala kita tawga ngadto sa pagkabantugan aron alagaron. Kitang tanan managsama o parehas sa atong pagbarog at ubangan sa krus. Ikaduha, ang Dios magabatok sa mga mapahitason, apan sa mga mapaobsanon, siya maghahatag og grasya. Ang mga garbuso mahimong mga kaaway sa Dios, apan ang mapaobsanon magakalipay diha sa mga panalangin gikan kaniya. Ikatulo, si Pedro maingon, ipahiubos ninyo ang inyong kaugalingon, ilalom sa gamahanang kamot sa Dios. Aron kamo iyang igatuboy unya sa gitagal nga panahon. Ang gamhanang kamot sa Dios nagakahulugan og duha ka butang. Una, ang iyang kamot sa pagpanton. Ikaduha, ang iyang kamot sa kagawasan. Atong gikinahanglan kining duha, pagpanton o kagawasan, ilalom sa iyang pagpanton o pagsinati sa iyang kagawasan. Ang pagkamapaubsanon, kahimtang ug matang kini sa kasing-kasing sa atubangan sa Dios nga nagtinguha kunon saon sa pagkinabuhi adlaw-adlaw. Ang pagkamapaubsanon dili kini panghuna-huna nga makaluluoy ka, kundili panghuna-huna kini nga kulangan ka ug nakinahanglang kag tabang gikan kaniya sa tanang panahon. Ang pagkamapaubsanon pagkinabuhi kini nga magalikay gikan sa pagkamapahitason aron sa pag-alagad sa Ginoo ug nga sa mataro nga paagi magapangalagad usab sa uban. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon. Salamat ni ini nga pamalandong karon. Tabangi kami aron nga uban sa imong gahom, magmadaugon kami diha sa tanang mga pagsulay nga magaabot kanamo. Aron mahimo kami imong magalimiton diha sa imong mga kamot. Mapaubsanon sa pagdala kanimo sa dungog ug himaya, sa pagbayaw sa bililhon mo nga ngalan. Salamat sa imong tabang, o Dios. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayon, karon ug sa umaabot pa. Hangtod sa sunod Martes dinhi sa Amerika ug Miyerkules diha sa Pinas ug sa ubang mga dapit. Pag-ayo-ayo.